RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga bagataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Whitebird, hingkod ang pangidaron, single ug taga Salay, Misamis Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa bahay sa akong lula. Patay na magud siya. Aron niyang isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Patay na yung sinugla, ma. Bising yun sana ko sa pagkatiman, apan nagkausa niya siya sa kinabuhi. Basin may pagkuwang po ko sa pagkatiman niya, ma. Basulang imong kaugalingon. Ingon lang yun ni Anang kinabuhi sa tao. Wa may mo kamot nato din sa kalibutan. Kitang tanan mga matay man yun. Og tiguang nasab kayo si Lula ni mo. Panahon na niya nga mupalik sa sabakan sa atong kibuo. Lula! Uy, nanas Eric, ay. Ay, ako. Oy, ni Anades Eric, oy, ang imong maguwang. May kay nakaabot pa kini dinhi sa haya ni Lula nimo. Diha ka una dong ha. Sugaton ako si Eric. Sige. Ang akong half-brother. Oh, go! Iya ka malagi sa baybay. Huwag ka din masugat dito sa imong igsoon. Ay, itapukan dito, od. Daghan ang misugat kay nang hatag og tagbanggato sa ato mga kaliwat. Ato ka. Daghan na ni sugat niya kay kwartahan mo kung na. Pandili mi suod gud. Bisan po, malagsuon mi sa inahan. Bitaw nga naman sad mo nga dili man mo suod. Managlahi na sa siguro mi og prinsipyo gaw. Ako, importante na ako ang among pamilya. Siya, importante niyang kwarta. Ha? Uman mamatay si Lolo, uwan ako mo trabaho. Ako na nagtima ni Lula. Pansiya, nilang niyaw siya og narbaho.
Ug mao nang niasinso siya. Pero di ko na makisulti niya ko. Hangin na kay na siya nga nakwartahan. Yo. Ay, malagi. Tuwa dito ay. Nagpainom. Hasta nga ligriha lagi nila. Mabiton palayo ko. Kawa ko makauyon sa gibuhat. Imbis nga to na migihaya. Murag nagselebra may noon sila sa pag-abot sa akong maguwang. Di gasto siya painom sa atong mga kaliwat. Apan sa nagluya si Lula, lisod kay siyang pangayuan og tabang. Go. Tinuod na. Daghan pang sukit-sukit kun unsaon ng kwarta. Kung anong siyang pangayuan. Nga wala balanlay, lain ko nung apo si Lula. Ang iya mga yaan, uyuan day ko no. Ungad to ni mama gani. Maglisob gani siya tunol nga to. Nya karon, pakitang tao siya nga bangkag inom. Ikaw, paliw lang ko badlong nila gawa. Ha, dili ang palabi. Kay, gihaya bes Lula gaw. Kay imbis magbangutan mi kay namatay si Lula. Mura ba noon sila nag-reunion diha? Go. Ilubong ka na namula. Ayaw sa mong pagpanaw, ah. Mamiss yun di ka lang. Ayaw ka malaga. Timanan ko ang tanan ni mong gipanulti o gitudlo na ako. Hindi ko kalimtan lang. Dere dito. Itumot na slulan ni mo. Lula! Sa pagkamatay ni Lula, mas ako ang naapektuhan ng tanan. Kaya ako manggod ang nag-atiman niya human mamatay si Lolo. Samtang busy ang uban ko magigagaw silang kinabuhi, apan ako, gigahin ko kang Lola ang akong panahon sa pagkatiman niya. Human malubong si Lola, una ko pa giatiman ang akong kagalingon. Nangita na sa kong trabaho para sa akong ugma. Og nagtigom ko, kaya nagplano kong iparepair ang bahay ni Lola. Kay dugay na niyang gustong iparepair. Apan nasakit na lang siya. Apan sa akong pagpauli, maon ni sugat na ako. Unya, uy. May nagpanday man sa bahay ni Lula. Kinsa mo ka na sila? Oo, man ko gisugo sa pagpapanday. Go! Uy, sigaw Lando. Go! Pwede ka may bawgaw. Nga ang kwartahan man nimong igsuo lang nagparipira na. Ha? Si Kuya Eric? Oo. Hawra lagi ang igsuo nimong hilawgaw. Salig lang na siya kwarta. Huwag gid mi kapalag tanan oy. Anang iyong gibuhat? Si Mama. Hindi pa ba diha? Wanas mama nimo diha. Ibaw baya ka nga naminyo na sa buglain si mama nimo. Ang imo magaguwang na ang naghawd-hawd diha. O di panindutan sa gani niya ang baybay. Mula lagi sig tagiya lagi. Ha? Mula sig tagiya sa bay ug yuta ni Lula nato diha sa baybay. Unsa? DJ Lex Remix. Kinsa mo gipalangiran nga repero nimong bahay ni Lula, Kuya? Ang atong bayaan o kuyuan. Sumama. Kaya naman, wabri ka malipay nga akong iparipir ang bahay ni Lula. Pirtir man gubaan eh. O gabo kayo madapat. Pero tarawa, tarawa karon, oh, di ba? Hindot resa. Hasta ang bye-bye, gipalinot ako. Murag resort na. Misugod na day mo tiya nga girepair ni Kuya Eric ang bahay ni Lula? Siya may na ay kwarta. Maong siya nalay nag-repair ana. Maayo man sa dangyang tumong. Kay gipanindutan man niya ang bahay nilang papa ug mama. Pero karon nga gipanindutan niya ang bahay ni Lula tiya. Makasusod pa bang mo dito? Ha? Oh, wa na oy.
Maikog naman mi. Gipanindutan na gud na sa imong maguwang. Aw, siya na'y magpuyo diha. Mao na akong punto, tiya. Karon nga siya na nagpuyo diha, imbis ang bahay nga kumon, sama ra nga gipanag-iya na lang sa usa ka apo. Dili man na mautiya, uy. Kay dili man siya tag-iya, ana. Nag-repair naman na siya. Ay, dili naman noon ta makayanong yanog suod sa bahay ni Lula, tiya, uy. Kay murag ang akong maguwang namang ang nag-iya, ana. May katungod sa mga anak ni Lulag Lulo, tiya. Huwag kaming uban nilang mga apo. Dili na angay nga, panag-iyahon lang sa usalang kaapo. Ato ng tanan. Nag-uol ko. Kaingon og sa pagpanagana nami og gamit sa bahay og yuta ni Lola. Kay lagi, mura na kini og gipanag-iya sa akong half-brother. Kay siya may kayang mo repair ani. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang bahay og yuta ni Lolo ug Lola, wa pa kini mobahin. Apan gipa-repair sa akong half-brother nga kwartahan, ug murag siya na nag-iya ini. Magkatungod bago siyang mo repair sa bahay sa among mga apuhan, nga apo raman siya. Ikaduhang pangutana. Wa mo palag ang akong mga iyaan o uyuan sa gibuhat nga pag-repair sa akong half-brother sa bahay sa among Lola. Kay lagi, siya'y kwartahan. Makatarungan ba ni? Ikatulong pangutana. Kaming ubang mga apo, mibati og pangigi ini. Ilabi na ko, kay ako ba yung nagkatiman kan Lula hangtod nga namatay ni. Unsa may among buhaton, aron mahatagan sa migkatungod sa bahay uyuta sa among apuhan. Ikaapat, ug katapusang pangutana. Kaming mga apo, naa ba may bahin sa bahay uyuta sa among mga apuhan? Unsa man amo kini sa pagbahin? Kay duda kung gitunulan og kwarta ang akong mga iyaan ug uyuan. Aron dili na lang kini mo palag nga siya ni-repair ug nipuyo sa bahay ni Lula. DJ Palihog, Lax tabangin Remix. tambagi ko. Kini ang akong suliran, Whitebird. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Karon nga adlaw akong tingog ang inyohang mapaminaw para mohatag sa tambag sa mga pangutanang may punto legal. Of course, no? Ako ang partner nga si Dr. Obra ang mohatag unta ninyo og tambag-tubag sa inyohang mga medical nga mga pangutana. Mao na ay namo pagdugay, ipadala ang inyohang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Rama punto legal ta karong adlaw Whitebird ang alias sa ato ang letter sender taga Misamis Oriental ni si Whitebird, no, kabahin sa balay sa iyahang lola nganing panaw na sumuni iyahang mga pangutana, guys, ha? Una niyang pangutana, ang balay ug yuta ni lolo ug lola wala pa kini mabahin. Apan gipa-repair sa ako ang half-brother nga kwartahan ug murag nag-iya ani agoy. May katungod bagod siya nga mo repair sa balay sa among mga apuhan nga apo raman siya. Now, salamat kung imo ang gipaayo pero wa may nagsugo nimo nganong imo man ang gipaayo, no, pero may kagkatungod nga manag-iya or muasta nga tag-iya kung pananglitan man gani, no, nga gi-repair sa imuhang half-brother unya naapang mga ginikanan, di ba, lolo. So naapa kung naapay buhi sa next level, wa pagyud ang tag-iya anak kani pang level, no, kaning mga anak pa si mong lolo or muhang mamagpapa o ilahang mga tiya, dili pagid unta siya kaasta, labi na og half-brother raman day ni siya, no, kanang mulugar gyud unta ta ug asa ta sakto pero giyahan nang gi-repair aw salamat. Ang ako lang pangutana ani tingalig mangayo ni siya magpabayad nga wa may nagsugo nimo, no. Ikaduhang pangutana, wala mo palag ang akong mga iyaan ug uyuan sa gibuhat sa pag-repair sa ako ang brother, half-brother sa balay sa amo ang lola kay sige kay lagi siya'y kwartahan. Makatarunganon ba ni ang ako ang nakabalda ba ang imuhang half-brother sa iyahang pagpaayo or naabay
problema unsa mangyoy ato ang mga concerns ani nga iyang pagpaayo nadid-an ba mo or nakuhaan ba mo katungod kay for as long as i-recognize niya no ang DJ iyahang ang Lax uban nga mga Rex. tagtungod aside from niya nga maoy rightful heirs unya mo stay pud siya kung unsa ra pud ang iyahang bahin iya nang respetuhan I think dili gid na siya ingon ana kadako nga problema ha unya ang iyahang ikatulong pangutana kaming ubang mga apo mibati og pangigi kilabi na kuno siya nga siya bayay nagatiman kang lula hangtod nga namatay unsa man among buhaton aron mahatagan sad mi og katungod sa balay ug yuta sa among apuhan pasabtunti ka, ningon man ka nga napakay uyuan iyaan. Meaning to say, naapa, buhi pa ang anak sa imuhang lula, no? Unya, sila pa man ang taga-sunod. Sila pa ang naay labing dakong katungod gyud, no? Diha dapita. So, murag ako, kibaw kung nangigi mo kay insecure siguro or unsa ba pero ang naapag katungod ano imuhang tiyo tiya imuhang mamag papa imong mama no or imuhang papa depende kay sa igsuon sa imuhang tiyo ug tiya din ha ang inyong katungod ug wa namang gani mo ginikanan nga ka level sa imong tiyo tiya is ang share ninyo so nga makuha sa imuhang papa baron kung siya may igsuon ana sa imuhang tiyo ug tiya no pero dili man naingon nga wala mo'y bahin pero naa mo'y interest diha dapita. Ang sila man gyud ang tag-iya ana. Siya mang dili siguro ta angay mangigi nga gipaayop di ba dapat mapasalamaton ta basta wa lang pud muyatak-yataki pud sa inyuhang katungod anang balaya. But ato alang yung klaruhon nga ang nanunod pa ana dili pa kamo. Ang inyo pang tiyo-tiya o gimuhang ginikanan, ana, ha? Ikatulo o katapusang pangutana, kaming mga apo na aba may bahin sa balay o yuta sa among mga apuhan, unsaon man namo kini sa pagbahin, kay duda kong ditunulan og kwarta ang akong mga iyaan ug uyuan. Aron na lang kining dili kini mo palag, nga siya'y nag-repair ug nipuyo sa balay ni Lula. Okay. Kanang pagpa-repair, kusa na siya dapat. Ang naay katungod, akong klaruhon, ang mga anak kay naa pa man, buhi pa man. So ang imuhang iyaan, uyuan, ug wa na ang imuhang ginikanan, kamo na amoy katungod isip sa usa ka bahin nga girepresentar sa inyuhang ginikanan. Kay mo man ay ilahang share ug maupod ang ilahang bahin. Pero kung naa pa ang imuhang mamagpapa, wa gyud mo'y katungod mga apuhan. Ang kana pag yung level sa inyuhang uyuan ug iyaan ang naaana. Ang pagpapuyo din ha, pwede gina ninyong sabutan no nga dili po siguro pwede nga libre ang iyahang pagpuyo or kung nakabenepisyo man sad mo no kay gipaayo niya dapat di pud siya magpabayad kay siya gapuyo so dapat pud siya mobayad sa buhi siya po'y magmantenar pero ug maabot ang panahon nga angay na nang bahin-bahinon dapat iya pud nang respetaran ang mga rightful heirs kung kinsa gyud ang tinuod nga tag-iya anang yuta depende kung kinsa gyud ang buhi pa nga nanunod or angay manunod ana. Okay? DJ Mga suking tigpaminaw, Lax hinaot Rex. unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.